Para buyag lang ininda na dire ambot lang jud. Hi. Puka. Ano daan dire. Medyo di lapok. Tulak ta lagi. Patos ra. Kain din na de. Kain din ko pambawle. Ah. Biasa ka. Maliko na tikaw niya. Hihi. Mia sa mundahan niya de. Bye. Lah. Ah. Yo, what's up? Mayang adlaw sa tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon kay June 30 na ta no. So, aron dai kay graduation ron sa among kauban sa drum corps no. So, kami manokar meron unya. Nasa day ko lakaw ngadto sa patuon do mig barangay holo unya. Ha? Lakaw. Saan ka? Ule, isa kaya? Lakaw ko. So, at patuon do mig barangay holo unya. Ini ko ano si ka Julie so gahapon mo magunsa kami. Mentag maayong kuan lang ni. Maayo ni nga lakaw no. Mentag crush siya ni. Butang ka sa tong kuan basta kay karon di ay ato pre og si Remsi no magtiwas mi dito trabaho ni master no. Among sabot gahapon sayo-sayo karon alas 9 kape na hapit na alas 10. Duway ko na uli gabi kay namilar mi dito sa mong silingan ay namatay no. Kuan last vigil man gahapon. So ngadto sag kami nya dugayan mi guli. Mas 12 na guro to laon na po to. Nya nag-edit pa ko paghuman. So dugay jud ko nakatog. So karon ako gusto na kong lakaw dito. Yan ikaw nya. Masa kay uban-uban ta ninyo no kay mughawa diha kay mura ko ubay og lakaw ron. So adto na ta. Let's go. Kita ko nimo. Mao na pa. Mana? Dito. Opa. Ato minute dito. Alam mo. Ito gawa niyo mga katulong hapon. Sila si kon. So tando dito yun sa parto ni. Itong. So, nastoryahan na sa ko ni Sir ito mga ano kay lugay ko na kulabot. Pero okay din na siya no kay sa ko lang gikaingon part din siya sa trabaho ang mastoryahan ta no. Kay kabantay sa siguro mo sa akong mga lakaw, sa akong mga lakaw, wadyo kasuway nga nasayo ko, nasuway mo gani sayo, sulagma pero tagsara jud gayo nya. Di pa jud ingon sayo jud gayo. Kanang untay ba. Pero okay ra jud siya. Eh Sir busy kay Sir karon no nya. Kuan daghan sa siya gibuhat. So dai padongare. So, ako sa ning tiwason diri. Ako sa ning trabaho diri mga trabahoon. Ito na pintalan nya napay katingon dito. So ako sa ning trabaho diri kay padong na tulugsong dira. Trabaho sa mi diri mga katambay, trabaho sa mi. Nah, uwa na sad. So nahurot ng materialis mga ano. Unay das, mo na yung human. Nya alas 12 na sad. So yara sa nato ng paughon. Ato sa ato si master kung sa decision ni dere lugsong na. Ang sa ko mahilak. Hilak ka sila. Tara ko. Bad mood mo kay karon. Bad mood boy. Kanahin mo eh. Kawana. Ay nahimo gamay. Gamay ra pod. Iti gamay ra mo piti. Anak ko dito sa barangay hall mga katambay no. So ingon si master ug mahal na ko na may daw mi magtiwas og trabaho. So may gani kitigaan ko pamliti bisag liit ko no. Bisag nalit ko taas kay kitigaan po ko pamliti ni master. So karon murag ako na sayo-sayo kay wala po kauban diri. Taasan na karon sila. Basta nabiyaan ako. So pabot-abot na diri. Chata diri og isay kauban ato nga opa na kang no sa barangay. Ngayong hapon. Nanay, akong bahin? Ga. Ako aga. Wala sad. Thank you. Termahan eh. Nami ni artista dari Kak Julio. Kisa ni artista dari. Kene ba kani? Wala artista eh.
Ikaw dito ga. Musta man? Tulog na namin City Hall, no? Dengan wag kabiyain na mo. Ipaabot ra juga na mo. Amin. Tumboy. Ngaway ta ngaway. Ayaw ba? Papanakit, manubyaan ka. Ha? Inood mo ga? Dapat behave ka. Ay. Sige. Tangi. Ayo lud. Ayo lud. Kalusalang nilagad di boy. Kuan. Plastik. Oh, murag karo plastik pa sa dun. Oh. Mura to siya. Mura to siya gadulay pag-agi. Ayo lud, mamatay to lud. Nakayab, Wah. hindi na ka mamatay. Bukan pulos. Away ko na yan. Away ko. Throat hurts. Dapo. Jiboy ka July kay murag July pa to muli. Mga third week. Ah, bala na siya. Sorry boy. Sorry. Pero medyo nga wasa grasya boy. Sorry kay boy. Wami mong buhatan na boy. Kim Jong-kook. Oh, yawa mo na Korean ako migo dre. Atay. Korean no? Mura na. Ang uban ko ato tanan. Ato tanan ng uban. Ato tanan ng uban. Op. Ah, wala labot. Ako mo ni. Dara. Dara oh. Syufa wax. Wala. Kataro nga idol kung dahan tanan kay murag sikuan. Nabi to eh. Wala kong face mask, no? Jungbak. Ha? Unsa yung ginga? Digi day lali. Kwarta pa kita. Ano man? Lison pa kita. Kubsan ka na eh. Ato lang yung andos oy. Baka na to? Ha? Kaboy paniod to. Dilan sa kumanos. Kaboy paniod to. Dot. Tiros mare. Karano. Alay. Wawa ng paglalakawan. Adventure kayo. Oh, naggamit oh. Kumusta ka mo to? Dot na oh. Ako yung gana. Yung gana tihilin ay. Uy ay. Iway. Uy ay. Ay saan? Labang sabi. Makita ito. Andos lods. Mo lang husog ko, mo lang husog ko. Eh! Dagan! Kira ka lods. Kira ka. Kaya pa, lutos lang, bigyan ng buwing dito. Sihili na. Asa? Uy! Lahak! Ano mo dahil? Ba't nga lang extension yun yung host? Kaya di na mo dahil? Okay ra mo? Okay ra mo, te? Kami din okay. Biskuit? Timbol na mukha ko din. O pa may paniod to. May pandos, may mayo pa. Atay, ala na. Okay, kaya. Okay ra ba? Basko ko ni kadawat sa kwarta ron. Ni kadawat sa kwarta, basko ko ni Largo. Yeah, pwede ba? Ikapoy, ganun sila nung kawasan na yung doon. Saan po tata, no? O yan naman. Okay ra mo? Dahil, mangitag tubig sa hilin eh. Ano sa hilin ron? Okay ra mo ka, Jolie? Okay ra mo? Habis yung utar ako eh. Wala siya na kay
Tara, alay na balik na hili, no? Murang nagwa, eh. Lagi? Nakaipikasin dati? Nakaipikasin dati? Gabuhi ko. Kira ka, Lods? Hindi. Selamat yung taon, naabot na kita taon, mi. Ate, si katawa si ate. Mga mga bulpin, oh. Nakita yung mga bulpin? Te! Pwede rin eh? Pwede rin eh? Ako? Bulpin. Bulpin. Tilis ka na mo. Ha? Kasi na kilis, bulpin. May masukol? May masukol eh. Na ako'y bulpin. Muta na lang. Sak pwede ba ni? Kajuli. Kajuli. Ga. Pagpilat na ko ka pa pwede ni ga. Oh, uli eh. Masamahin nung dong ko uli ni. Doon na lang mga usa ka oras na lang pabuton. Basta man. Wala na yung mga kuha na lang. Midya. Dara midya. Hoy! Diro ah! Pasilong ko yun! Saan mo gagapunti dia? Matay? Dili. Sorry. Oh, ka. Dewa. Sorry. Paling ko. Yes, doon na lang yun. Kita na ang ano. Kita ng box kwarta. Mangagap, di ka takatawa mangagap. Lago ko sa'yo mo. Hindi, lago ko sa'yo mo. Sorry. Sorry, master. Hindi na maasap. Anong problema dom kay ka? Wala sa nabag mo. Ha? Nga? Before pa nga layo pa ta. Nga? Dapat mo sa daan. Kung Nga. nata dire, na-pressure ka. Nga, kitungkol mo yung picture. Pakita yung picture. Tungkol mo na ako. Jungbak. Sorry. Stress kaya na. Oo na ni. Doon lagi kay ko. Naik graduation sa Jobinsyo. dire. Oh. Yeah. Te, salamat ya. Oh. Hari ko, ya, salamat. Te. Sige mo. Balik. What's up, ganun si Bitch Kabats? Nandito pa kami sa Barangay Complex. Audition ni Balindang Rana. Bago na ni mo. One. Naligo na ko. Papa ko malit ka? Ha? Papa ko malit? Apit rap. Ay, sino ba? Hi. Bata ay dyan, bata. Libre na? Atay, abog libre na. Ganakan ka guys, kami abog libre ka. Klaro na mo eh. Ha? Gabi sa ikon ba? Kisa man? Gabi pag di mana graduation na. Ubog kayo? Bugas na. Ano man? Liko diri. Oh. Inisip pag liko rin isog ina. Lubag mo sa buto. Ba't pagtitrace sa gabi eh? Ay, ginawa niyo. Kus, hindi mo na. Wala kay nomdom. Oh, bye gotang. Daha korta. Bigaan mo ito sa City Hall. Wala? Skinta. Bye gotang ya, mautang ko balik. Ano? Oh. Ngutang ko balik ka. Ang ko ngutang bayaran yang ko karon ka utang ano ko. Kali ko ayaw na iba ni. So, mo sa tanang karong adlaw mga katambay no. So far so good ra gid atong mga lakaw ron bahalag uwan. Okay ra gyapon kayong outcome no. So ano? Kanang before tayo tapuson no kay pungutan na sa inyo ano. Ano jud ka no nga kung imong lakaw kaya na kay apason nga oras
dali jud kay mo tuyok ang oras kung kabantay mo no. Kung na kay dito na kay ka ng oras nga giapas. Dali kay mo tuyok ang oras, dali kay mo abot sa oras nga mo target nga maabot ka na ng oras pero if wala gani inay kayo ano ka na siya. Mao siya mga katambay no. Naot ko nga nalingaw mo, so ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel no. Janoy TV, Anoy out. See you.